Sa Fast Talk with Boy Abunda, diin guest si Chito Miranda, giangko niini nga nabilib siya sa determinasyon sa usa sa mga coach sa The Voice Generations. Ang coach nga iyang gidaig, walay lain pa ang multi-talented choreographer o singer sa SB19 nga si Stel. Gawas kang Stel, gidaig usab niya ang kamaayo sa P-pop boy group nga SB19, ilabi na sa pagsuwat og paghanay og kanta niini. Ang parokya ni Edgar vocalist nga si Chito Miranda, usa sa mga nga coach sa The Voice Generations. Giangkon ni Asia's Limitless star Julian San Jose ang leading lady sa gikahinamang salida nga The Cheating Game nga siya mismo nakasinati nga na-cheat sa iyang nilabayng relasyon. Matud niya nga kinahanglan nga mo-move on o dili bawsan ang laing tao kung ikaw mapakya sa gugma. Human natapos na ang karakter nga gidala ni Albert Martinez, isip Dr. Smith sa Voltes 5 Legacy, mi-post kini sa Facebook aron magpasalamat sa mga misuporta og nahigugma sa iyang karakter. Sa Legacy, human namatay si Dr. Smith sa makamot ni Human-Aid Ned, gipangita kini sa Voltes 5 team og dito na angkon ang hustisya. Samtang kung adunay nawala, aduna usay laing karakter nga madugang sa Voltes 5 Force og siya si Dr. Hook nga gidala ni Neil Ryan Sese. Tabang kaha ang iyang matampo sa kadaugan sa Voltes 5, kana ang atong siren pagkahuman sa 24 oras.